Ngayong buntag sa tanan, welcome pa mo sa atong buluhaton na nakita sa mga Salmo 17. Dagang salamat yung panahon nga kita nag-uban para maminaw sa Salmo 17. Ang pulong sa Dios, ang pag-ampo sa tawo nga matarong. Ginoo, pamatia ang akong pangamuyo, hugustisya, pamatia ang akong matinog anong pag-ampo. Nasayod ka kung unsa ang husto, busa ikaw ang makahukom, nga wala ako'y sala. Imong gisusi ang akong kasing-kasing. Bisan sa gabii, ginasulayan mo ako ug wala kay nakita nga sala kanako. Determinado ako nga dili musulti ug dautan. Sama kasi sa gibuhat sa iban. Sa gibuhat sa iban. Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo, nalikayan ko ang pagsunod sa mga dautan. Gisunod ko ang kanunay ang imong pamaagi, ug wala ako musimang gikan niini. O Dios, nagaampo ako kanimo, kay nasayod ako nga tubagon mo ako, pamatia ang akong pag-ampo. Ipakita ang katingalahan mong gugma. Pinaagi sa imong gahom. Giluwas mo ako. Giluwas mo ang mga tawo nga nagapangamuyo kanimo og proteksyon gikan sa ilang mga kaaway. Ampigi ako nga sama sa pag-amping mo sa imong mga mata. Og panalipdi ako sama sa panalipod sa langgam sa iyang piso ilalom sa iyang mga pako. Panalipdi ako gikan sa dautan kung makaaway nga nagalibot o nagatinguha sa pagpatay kanako. Wala sila'y kaluoy o nagahitason manulti. Gisundan nila ako og karon nagalibot na sila kanako. Nagawla sila og higayon nga ila akong malaglag. Sama sila sa leon nga nagaatang sa iyang taguanan og andam sa pagkunis-kunis sa iyang mabiktima. Sige na Ginoo, atubanga ang dautan kung makaaway og peldiha sila. Luwasa ako gikan sa kanila paagi sa akong gahom. Luwasa ako gikan niining mga tawhana nga mabutang lang dinhi sa kalibutan. Ang ginahuna-una, siluti sila sa salot nga ginatagana mo kanila. Apil na ang ilang mga kabataan ug kaapuhan. Apan ako makakita kanimo kay wala ako mahimong sala. Pagmata ko malipay gayud ako ang akong pagkita kanimo. Dagang salamat mga utod ko, mga abyan, kini ang mga Salmo 17, ang Salmo de David. Dagang salamat, God bless us all.